tamang limos. Ang amang mo nagbuta. Asa man na ba dong? Ako kung sugaton be. Mang, mura magnay tao to katagbo to. Putan ako kinsa to. Aw, kalimot man ko. Ano ba? Amang man ka? Ay adlaw noy. Mayong adlaw pudong. Unsay udong? Wa ko magdagudong. Unsay pagtuo udong ako sudan? Utan ba ako sudan? Utan. Bungul. Wahana. Kah, tara mang. Ato to man. Ano ba mabangga ng mabutahan na? Da, bangga kaliging butaha ka. Uy, na may butaw amang ganina rin gastambay ng dapli kasada. Duha ka buta og duha po ka amang. Upat nila tanan di ay. Sagdi ni, ang ayaw ni. Kuan eh. Para mga kaingon sila na akong tagla. Ako ning taga to. Ganina ra mo istampay ini noy. Gabi ra dong, luin tang kanakol mus. Di ay ako hatag na daw. Lami kayo de, mabusog mo de. Ano yung sa dangan mo dagdag-daghan ay ha? Ato sa tungan mang, ako to ni Tupi sa bayanan nato. Ato gulo ni tilawaring na silibusan mang, mura makindi ni. Kindi gud, kindi mang. Kindi nako. Hey, mamang. Betul ni, Mang. Ibinuang nga man to, Mang. Balin ta rin pesto. Kaduha na pisto to, Mang. Tidak jud binuangan ni, Mang. Sigurado ni kaon na jud ta. Gutom eh. Limbus dia, limbus. Limbus. Uy, mo manggapon ning butahan ni amang dito to sonahan ng limos. Limbus. Amayon eh, wag gutom lang duha. Ako ning katagpan, pero ako ng utangag danggay, ako ning hatag nila. Pero ako ning tagyuta. Kay aron makakaon lain ni. Makaingon sila agot. Okay, sako na ni. Luwag na. Kaman. Gutom na mo. Noy. Ay, pan. Loyo. Para na ayaw na ninyo na. Salamat doy. Sige, alis ako. Salamat. Kaunag gitagpan na. Ano amang? Agot pili ka doon. Danggay sulit na eh. Bibinuang na eh. Uli ka. Nagamang, bro kasabot ni sa akong binuang ganina.